Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Magkikistorya ko riguro yun hinihitabo. Ako siyang klarohon. Kung unsa na iyang himo. Mas may pa rin. Kaysa kung paminaw ini, murag kita na gyud nabutang sa dakong alanganin ini da. Tanaw ta lang. Wa pa mahitabo nga muatras ko buro kanil. Wa pa sab mahitabo nga nagpapildi ko. Kung doon naman sila dautang yun na batok na ako karon. Ako ginang paniguroon. Di sila mo daog. Kinahanglan gyud rin. Lisod kay nang kita mo ay malkansi. Di gina mahitabo, Junel. Di gina mahitabo. Gipanumpa ko na sa akong kaugalingon. Kadigi ko magpapildi bisag unsa pa'y mahitabo. Bisag usa pa'y may tabo rin. Niya masagid may permi sa mulyo. Ug di sa ka na mo pasagdan. Manayang nga natas palibot. Basta di gyud nato sila atrasan. Kung doon naman sila mga dutang plano, karon batok na to. No retreat, no surrender ni nga tuwarin. Dinig lang. Kaya kung istoryahan siguro. Sige rin. Rabiha, palig mo sa ta. Pagkalapa sa hangin siyo. Way sama kalami ang hangin sa kagawasan. Hangin sa kagawasan. Tino na, Pits. Lami dyan kayo ihanggap sa hangin kung gawas nun ka na. Unsaman to, Pits. Unsa to, Pits. Hay, abi ni mo. My friends siyo. Nakita na nako ang panganod. Ang dagway ni Glinda nga nagpurol. Ako'y piti. Wow, piti kayo. Piti, parihas ta. Ang kalipat kong piti. Bisag asa kumutanos palibot, Pits. Makit-ang ginako ang dagway ni Lolita. It's. Tasa! Usay, it's. Lopig pa'y nagsiyampo na to inisyaw. Ay, pastilan. Mga gining lahi, gining dapit, gining pagbati apis lahi. Monig na ingaw nga gidaman sa gugma. Wow! Himo titles drama. Gidaman sa gugma. BS! Si BS. Bangis sino? Wala laundry soap. Bangis sino? Dishwashing liquid. Bangis sa hugaw. Sino pa sa upaw? BS! Si BS. Bitaw siyo? Doon na nato sila si Lolita o Glinda. Uy, niya, karong gabi ba? Matutas lang, Lolita. Ha? Ato ka silang Lolita? Matusap ko sa ilang Glinda nga nagpurol. Sige, Pits. Pero muhapit unat na sa mall kay natay paliton nga regalo para nila. Ha? Is! Sige. Sige siyo! Unsay imong toyo? Kuanlo, ngumusta lang ko rin mo? Okay ra ko rin na to. Huwag kay angay kabalakan ako. Oras tanan lo. Saan ko gisulangit nga ako pagpasalamat sa Ginoo nga naibalik ka din og luwas ra kayo ang imong kahimtang. Manakon ni masultihi anak rin na to. Pero lo, doon na lang ko ipangutana pa. Gusto lang kong masayod sa tinuod nga tubag kung doon na kabay kasuko na ko. Kaya nga no? Naba ko'y anging ikasuko ni mo? Tingali lo. Tawad kay sa imong pagtuo, nanlimbong ko nimo. Ikaw mismo rin na to may makatubag mismo sa imong mga pangutana di rin ako. Kay ikaw mismo, nasayod kung unsay mga kabuang nga imong gihimo. Kalma lang, lo. Mahilot na lagi ni natong tanan, lo. Kalma lang, God. Mahilot kung iuli nimo ang nawang dakong pundo sa akong kumpanya. Lo,
So, man nato pagsulbad ng isyu, hakon, imo na kong gihukmandaan sa imong mga pagduda. Ano bang di man kung imo pangutanon? Ngam di man imo pangutanon, imo kaugalingon yan, ari na to. Ayaw ko. Imong kaugalingon may pangutan na. Sa pa may gusto nimong mahitabo. Nga magtawag ko polis karon dayon, og iparesto ta ka. Lo, ato lagi na yung sulbaron. Lisod kayo mo sangpot, pagtas bati nga istorya ini. Siri gusto na kong mahitabo rin na to. Anong mahusay ta ini? Nagpaabot kong iuli nimo ang tanang kwarta nga imong gikuha gikan sa pundo sa akong kumpanya. Huwag man ginawa, lo. Hindi ka gustong mutaas ang atulali sa'yo na to, sundan ka na akong gisulti nimo. Pero, lo, Ayaw na pangatarungan pa. Una na, mayo rin na to. Huwag ko lang tinguha na maluwas pa na ko ang dungog na inyong pamilya. Gusto kong mahusay o magmalinaw na tarinhe. mapitaw sa banay, niya karon sa kong huna-huna, lo. Kung sa may angay na itong husayon, ato ginang istoryahon. Istoryahan ta na, sa malinaw nga paagi. At yakan di kagaygayonan nga masulban din tanan rin na to. Nakapiadlaw ano nga imong sulbaron kining tanan. Bueno, lo, ang iyon talang sabka. Natabangi ko. Magtinabangay ta kung unsa may mga angay na itong sulbaron sa malinawon nga paagi. Husayon ni nato. Lamdagi ko sa imong kaalam. Kung unsa may mga angay na itong husayon ini dapita. Sabta na lang guna si nanay, tay. Iya man sad ng opinyon. Pero, why kalaking opinion? Iyan na ba nang iparabi sa uban? Ha? Dito sa mansyon. Unyag mahibaw ang nila nato nga nanaot siya. Ha? Among tantanan din eh. Ako raw niya isultian ng nanay, tay. Mao na diha. Ang nakadaot manggulan ng inahan mo kay simang kay nag-utok. Dili man tigong mutanaw kung unsay mga mahitabo sa palibot. Paniadto pa man gud ingon anas nanay, tay. Mao man gani. Kinahanglan nga badlungon siya. Naanad na siya na batasanan niya. Resulta na kana ang iyang pagsigig sugal. Ha? Wa maghuna-una og unsay husto. Sagdi lang, tay. Hay. Ako ra lagi may makigstorya ng nanay. Lisod man sad gud kaayo kung kamong duha mo'y magistorya kay maglalis man mo permi. Nya mauwaw ta kay dako na inyong mga tingog. Mao na diya. Mabirtahin ta. Gani. Oh, sa tinuod lang, no? Ha, Lolita? Kung mahimo pa lang ay. Ako nang giilisan ka ng imong inahan. Nay, na lang pag-imog na issue tayo eh. Giro sa kinisya ay. Muilis mo ko. Dili na mo'y sulbad sa atong problema din tay. Ayan. Nadi kay kailis. Ay. Tabaguti ka na niya. Kikinsam din. Renato ron. Gabi, Felix. Lolita. Tasyo, si Tasyo. Ayaw na padayon na din sa ato. Ayaw. Tay, kalma lang, tay. Ayaw ginagpadayon na ha. Kalma lang lagi. Pita kita. Tasyo, dali, dayon. Salamat kay Budayon. Giingnan ko ayaw padayon na. Mayong gabi ninyo ni Felix, Lita. Mayong gabi isa, Tasyo. Nakagawas na di ka, Tasyo. Wa pa, noy, ugma pa, bitaw ni Kwan, kaluis ginoo, gawas no na itawong ko. Mayo, kay nakagawas na ka. Oh. Sagad sa mga kaso nga pagpatay, di man ginapagawson. Kwan, wa masyad noon kung makapatay, noy. Kuan, kumusta naman ka, Tasyo? Okay na ko, Lit, okay na kayo. Kamu, kumusta naman sa mo din, eh? Dili gid mi okay din he. Ha? Kay dili mi luwas sa among palibot ilabi na. Nga luag ra kayo ang hustisya din sa ato. Nga ang mga kriminal yano kay makagawa sa prisuhan. Tinood bitaw na, noy. Kaysa agad yun sa mga kriminal, wa pa yun mapriso o gawas nun kaayong naglakaw-lakaw sa palibot. Naidaghan na. Uban, nagpatuo pa nga mga anghel sa atong atubangan. Tay,
Nag-atay na kanoy. Dili. Ano atay man? Mahimo ba biyaan lang una minimo kadiyot ni Tasyo, tay? Ayaw pagdugay ha, Lolita, kay gabiin na. Kung mahimo, kadiyot lagi mong magsultihan na ya. Ayaw ka bala ka, Noy Felix. Di na ko magdugay din, Noy. Sige, take care. Thank you, Noy. Petiker. Pasensya na ka ha, Tasyo. Okay na lahat, nakasabot mong kulit. Tuod, unsa may ako ikaalaga nimo karon? Ni Alit, nalipay lang ko nga nakakita ninyo pagbalik din ilabi na gyud nimo. Salamat, Tasyo. Pero naalam ko'y hangyo nimo. Oon sa manlit. Maayo siguro nga likayan lang una nimo ang pagbisita dinhi sa amo. Ilabi na nga init pa kaayo ang mga isyu batok ninyo ni Pipito. Mani kaso ulit. Ayaw laglain na ang akong gihangyo nimo ha, Tasyo. Okay, Alit ay. Nakasabot man ko. Di sa ko gusto nga maangin mo tungod nako kung na may kasuko pa nako ang mga tao din sa palibot. Salamat sa imong lawom nga pagsabot. Bueno, di lang siguro kung magdugay, Lit. Sige, Tasyo. Sa sunod na lang siguro mga adlaw nga magistorya ta. Sige, Lit. Salamat kayo sa imong pagtagad nako. May kinakagawas na mo dayon, Pipito. Makagawas man gid mi, Glenn. Kay wa mamisa. Pero nga naman, Pipito, nga dugay man kayo mong ni-surrender sa mga pulis kung wa mo'y gitago ang sa ni Renato. Tungod sa kakulian, Glenn. Ilabi na nga ang seguridad ni Gregi. Ay, wag ko makasabot ini. Pero Kami sa ni dili Lolita, no? pa. Naglibog yun mininyo. Nga naman. Kung nga nung inyong gipahid ang inyong mga bati nga binuhatan nga to ni Renato. Wata may mamahid, Glenn, oy. Si Renato magitinod anay nga sadan ini, Glenn. Ug dili kami si Tasyo. Doon na ba mo'y mga ligong ebidensya sa inyong mga pasangil niya? Naa, Glenn. Pero sa gikiingon ko na, sa dili pa angay kong magpasalamat nimo. Salamat, Glenn. Oh, salamat. Nga naman? Nga nagpurol ka na. Daghan kayo may ebidensya, Glenn, uy. Daan pa ko. Daghan di ay? Unya, kung namoy daghang ebidensya, nganong maabot man ka sa purol? Aw, nganong Abot man ni ay, nganong nganong wa ni ay. man mo makapapriso niya? Tungod kay nakapabor siya, Glenn. Ani ni. Mao ba? Pero karon nga nahigbata na mis kamatuuran. Nahigbata na ang tanan sa kamatuuran. Ilabi na gyud si Greggy. Sigurado gyud nga mapasakaan na siya og formal nga kaso. Adto sumbudsman. Mapriso na siya, mapriso. Ay, Ah! abi nimo, Pipito. Lisod kaayo tuhuan ang imo mga gipanulti. Labi na ng inyong mga pasangil ni Renato. O, wa ko makasabot kung anong inyo pang gipadugay aron mo pasaka mo og kaso kung tinuod man gani ang inyong mga pasangil. Makita raw niya ni Muglin. Gamay na lang og kuwang. Gamay lang yun. May bawanaw niya ninyo ang tanan kung kinsa di tinud-anay nga kriminal. Tinuod na. Kaysa pagkatinuod, ang nagpatay yun sa amahan nila ni Tasyo. Wanay lain kung dili si Renato. Unya ra ko mutuo kung mapamatud-an ninyo na skorte ang imong giingon karon. Aw, wanay kasuglin. Unya lang to. Unya lang yun. Basta akong ipaniguro nimo nga ang tanan akong gisulti. Na kami, mga inosente mi. Ug ang kriminal, mao sila si Renato og si Jonel. Makighusay dyan siya ni mo rin. Oh, Onel. Andam nga makighusay siguro. Maayo kayo, maayo. Kung mo na rin. Diba kung giululuhan lang ko, Gregorio. Gusto niya nga mauli na ko ang iyang kwarta. Anya, sa man. Sumay plano ni mo rin. Duwa ang ilang gusto. Pusa ako sabli silang duwaan. Ang importante nga masud na ko sila sa akong bulsa. Bitaw. Gusto na rin. At least, madara ninyo og sabot-sabot ang mga panghitabo. Di ko gustong, di ko pwede nga ipapriso ni Goryo. Ilabi na nga, naibaw na ko.
Niya na ko ang tanan niya ang kwarta. Ha? Naibawaan na niya. Nga niya ko. Kaya kung ilagid kong pasakaan o kaso, lagansihon gid sila nako. Ug di na gyud babawi niya ang iyang kwarta. Very good rin. Sakto gyud kayo kanang imo mga plano. Mao ka na. Kung bright sila nil, mas bright ko. Nabaw kung kutobra sa hulga ang kangguryo. Unya sa man, makiguhusay ba gyud kanila? Oh, depende silang duwa. Ang ilang diskarte, mo'y akong agdon. Kung tanaw na ko nga, isorder ko nila silang bulsa, di gina mahitabong mahusay mi. Kaya di gina mahitabong nga akong iuli nila ang kwarta. Believe ko ni mo rin na. Bisag mag-unsa pa sila, Jonel. Nabaw kung wag yun sila mahimo. Aron ilang ko pasakaan o kaso. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.